Dagang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Palihog mangluhod alang sa pagampo sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camamot. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, sa imong grasya gang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Camamot sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isipari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panagingnan, ug makita sa simbahan nga ngay siya ibayaw sa kadungganan sa altar, isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog niining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo, ngay mong itugot kanamo kini nga mong gipangayo. Dinhi ibungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili pa kami itugyan sa panahon. Hinunoalo at sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod.
Palihog manindog alang sa Angelos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang anghel sa Ginoo may pibalo kang Maria. Nangkon sa lalan sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Dios, iampo kami makasala karang sara sa mong kamatayan. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ni kanato sumala sa iyong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Dios, iampo kami makasala karang sara sa mong kamatayan. Ug ang pulong na himong tao. Umpuyo siyaban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Dios, iampo kami makasala karang sara sa mong kamatayan. Iampo mo kami, Santang Inahan sa Dios. Aram tako sa mga gasaan ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpaybalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingan sa hagdan ng gahapon sa mga katuigan ng wala katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.
Daigon tang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing himpit. Daigon tang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw, tugtugan ng gitara, ipalanong ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan ng gitara, ipalanong ng trompeta, salamat Ginoo sa imong kayo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alam sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami na kasala kanimo, o nakalapas sa imong kaayo. Ginoo, kaluoy kami, kaluoy, kaluoy kami. Pakitag gugmaog kaluoy kami nga nagapabusa kaluwasan. Ginoo, kaluoy kami, kaluoy, kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, danon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugaday sa iyang mga tao, dili sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos
Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawata nga mong pangamuyo. Himaya sa Diyos dedo sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang duno, Heso Kristo. Ubang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dedo sa langit. Magampo kita. O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo nganha kang Kristo, himuang ang mga nagasunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propita Amos. Og si Amaisiyas miingon kang Amos, igo na, propeta, balik ngadto sa yuta sa Huda, ug panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay mao kini ang dapit, diin mo simba ang hari, ug adia dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta, nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop, ug tig-atiman sa mga kahoyng igira. Apan gikuha ako sa Ginoo, gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero, o gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan, ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, Diyos. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa katawhan.
Haduol gayod ang iyang kaluwasan, alang kanila nga mahadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang abong. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diya sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod, gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, ipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan, nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita, nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios. Mauusab ang mahitungod kaninyo, sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita, nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo. Busa, ipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo, nga iyang gisaad. Timaan nga kamo, iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan. Ug nagpasalig kanato nga mohatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya.
Daygunta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Hallelujah. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tawo ug gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila, ayaw kamo pagdala og pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apanayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Mingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo, ug ayaw balhin sa laing balay, hangtod mubiya kamo niyanang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa nanlakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghan mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga igsuon karong Domingguha, maghisguta mahitungod sa misyon. Mao man ang atong nadungog sa Ebanghelyo, nya atong gihinumduman nga kitang tanan, isip mga binunyagan, isip mga magtotoo sa Dios, sumusunod ni Kristo, kitang tanan misyonero. Buti pasabot nga miambita sa usara ka misyon. Kanang muingunta nga aduna tay misyon, but pasabot ang Dios maoy naghatag sa maong misyon. Ang misyon iya sa Dios, dili ni ato. Kita mga sinugo lamang sa Dios. So pananglit kung ikaw ginikanan, aduna kay misyon ngadto sa imong mga anak. Kung naa kay higala nga karon halayo sa Ginoo, ikaw mahimong misyonero gipadala sa Dios aron nga kadtong sa pagkakaron layo sa Dios, mahaduol sa Dios. Ug mahimo nimo kini pinaagi sa imuhang example nga maka-inspire sa maong tao, pinaagi pod sa imong maayong tambag o mga pahinumdom, usahay, pahimangno o pagbadlong. Kining tanan kabahin sa atong pagka-misyonero. Nadungog nato sa unang pagbasa nga si Propeta Amos gitahasan sa Dios, gipadala ngadto sa katawhan sa Israel. Iyang gibiyaan ang iyang kanhi trabaho sa magbalantay sa karnero ug nahimo siyang propeta ngadto sa balay sa katawhan sa Israel. Ug sab sa atong ebanghelyo nadungog nato si Jesus nga iyang gitapok ang 12 ka mga apostoles, iyang gitudluan
ug unya iyang gipadala ngadto sa mga kasikbit nga balangay. Gipadala uban sa iyang otoridad sa pagwali sa maayong balita, sa pag-abog sa mga yawa, o sa pag-ayo sa mga masakiton. Sa laktod nga pagkasulti, gitagaan sila og misyon, pagsumpo sa daghang kadautan sa katilingban. Labi na pananglitan sa demonyo sa pagkahakog, demonyo sa pagkabintahuso, kanang pagpasakit sa isig katawo, pamintaha sa isig katawo, kining tanan buot sumpuon sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang paagi sa pagsumpo nining maong mga kadautan, mauuna sa tanan ang pag-ampo, ikaduha ang paghatag og maayong ehemplo, ug ikatulo ang pagwali, ang pagsulti og mga pulong, pagpaabot ngadto sa tawo nga nahitungdan sa mga kamatuoran nga angay niyang madunggan. So mga igsuon, ang ato diayng pagtuo, ang atong pag-anhi sa simbahan, kay doon na tayo pagtuo, niya atong pagsimba, dili di ay kini usa ka butang nga ato rang tipigan sa atong kaugalingon. Ang atong pagtuo, dili ni para sa atong kaugalingon rang konsumo. Wala magpasabot nga ni anhita sa simbahan, aron lang ma-energize, aron ma-inspired ang atong kaugalingon, aron manindot ang atong pagbati. Unya ining uli nato sa tua, madasig ta, unya wala na tay buluhaton. Remember, faith is not only a gift that we keep to ourselves. When we come here in church and we hear the Word of God, it's not only for our own personal consumption. Mao bitaw nga sa katapusan sa Santos nga Misa, inigdayon natong lakaw, muingon ang pari sa formula of this missal, go and announce the gospel of the Lord. Usahay moingon siya, go in peace to show love and to serve the Lord. Usahay moingon siya, go in peace, glorifying the Lord by your life. Sa Latin moingon ang pari, ite missa est. You are dismissed. Unya ang laom nga kahalugan, you are sent on a mission. Bot pasabot ang misa, inikahuman sa misa, naa ang misyon. Humanta, inguntang punga, gitapok, dihi sa tiilan sa atong magtutudlo nga si Jesus, kita sama ni adtong unang mga apostoles, gipadala ngadto sa atong panimalay, sa atong mga kasilinganan, sa atong dapit, sa atong panrabaho, aron mahimutang magsasangyaw, mahimutang misyonero. So, kung atong maobserbahan ang gihimo ni Jesus sa mga tinun-an, iyang gitapok diha sa iyang tiilan. Gihatagan niya og mga instructions, human gipadala sa tinagurha. Sumao kita pag-anhi nato sa simbahan. Kita inguntang punga, nagtapok, nag-alirong atubangan sa altar, namati sa Ebanghelyo. Pinaagi sa mga pulong sa Ebanghelyo, kita makabati sa atong panahon karon sa mga instructions mahitungod sa kinabuhi, mga instructions kamatuoran nga gikan mismo sa mga pulong ni Jesus sa Ebanghelyo. Ug dugang paniana, inikalawat nato, kita gitagaan og kusog, pinaagi sa Eucharistia nga atong gikalawat, aron kita makasugakod nining maong tahas, isip misyonero, magsasangyaw sa pulong ni Jesus ngadto sa atong panimalay ug mga kasilinganan. Mga igsuon, tahas kini nga angay nato nga buhaton
ang giingon ni Jesus pananglitan sa Ebanghelyo karon, sa inyong pagpanaw ngadto sa mga balangay, ayaw kamo pagdala og puntil ug uban pang mga butang nga dili kaayo kinahanglanon. Buti pasabot ni Jesus nga sa atong panaw sa kinabuhi, mas maayo that we travel light. Kana bitaw mo biyahe ta sa eroplano o sa barko, mao man yun ay tambag nila. Mo biyahe gani ay pagdalag daghang bagahe, labi na nang wa nimo kinahanglana. Kay kung daghan tag bagahe, mas malisod ang atong pagpanaw. Magsige man ka og bantay sa imong mga butang, hadlo ka nga kawaton diya sa barko, nya dili naka makalihok-lihok no sa imong panaw. Nya bugat lisod ang paglakaw kung daghan kag karga nga bagahe. Mausab sa panaw sa atong kinabuhi padung sa langit. Kung daghan kay tag attachments sa mga butang, kung buto na hunaon dili baya gyud kaayo kinahanglan, na makaapiktar ni sa kadali sa atong pagbiyahe. So muna nga giawhag ta, live a simple life. Of course, lahi ang gitudlo sa kalibutan, kaya ang gitudlo sa kalibutan, selfish acquisition, unlimited acquisition, endless pursuit of wealth, prestige, and power. Kung makakuha kag daghang gahom, daghan pang salapi, daghan pang dungog, ala padayon, walay limit nga paghupot nini mga butanga. Bisan pa kung sa imong pagbuhat sa ingon, daghan kag mga katungod nga giyatak. Pero ang gitudlo ni Jesus sa Ebanghelyo, live a simple life, focused on the essentials, on the most important things in life. Unsa man ni siya, paghigugma sa Dios, paghigugma sa isig katao, pagpuyo og kinabuhi nga matarong. To be satisfied with little, with what is enough diha sa atong pagpuyo sa atong kinabuhi. Banta magkinahanglan o daghan kaayong mga butang aron ta mahimong malipayon. Of course, human as we are, kinahanglan pud tag mga material nga butang, kinahanglan tag mukaon, kinahanglan tag maayong sinina, pero human nato ni ma-acquire kining atong gikinahanglan, kinahanglan pud nga we know how to put a limit. So muna mingon si Jesus, when you travel, do not carry gold or silver or copper, do not carry a traveler's bag. Focus on the essentials of life. So hinautunta nga patalinghugan nato kining maong panawagan sa atong Ginoong Hesukristo. Mingon usab siya sa Beatitudes, blessed are the poor in spirit, blessed are the merciful, kadtong mga maluluyon, kadtong mga nagpuyo diha sa kalinaw, kadtong nanaytayan aron mabatunan ang kalinaw, kadtong putli o kasing-kasing, kadtong mapaubsanon o uban pa. Kung atong puy-an kining mga hiyas nga gitudlo ni Jesus, kita padulong sa kinabuhi nga mas bulahan, o ang kabulahanan, ang kalipay, mas halawom o mas tiunay. It will be genuine happiness. It will not only be just pleasure. Sa naman ay kalaina, no? So if you live only for pleasure, dili na siya in the long run makahatag o matuod nga kalipay or happiness. Manindog tang tanan. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo ang bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak niya Birhen,
Sagad ni Sogo upon sa Pilato. Gilansan sa krus na matay gilubong. Ikunsad nga manatay. Sa katlo ka adlaw na banhaw. Miska sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan. Magagahom sa tanan. Gikan balik siya. Aron bahukom sa mga buhi ug sa mga manatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagwanhaw sa lawas, ug sa kiribing dayon. Amen. Mudangop kita karon ngadto sa Ginoo. Dala ang atong mga pagampo, pangayoon nato ang iyang tingog magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios o sa atong isig katawo. Moingon kita, mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, mapabiling abli sa paggiya sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Na ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong maglingkawas sa mga kabus, gikan sa kawadon ug magwagtang sa tanang paagi sa injustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Na sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo o naninguha sa pagpahilom sa simbahan, na maabli ang ilang mga dalunggan alang sa tingog sa kalinaw o ang ilang mga kasing-kasing alang sa makanunayong presensya sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Na ang mga masakiton, mga idaran, ug mga huyang, ug ilabi na sila mga himalatyon, mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghingaping nga gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga imong tangisipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ang halandong tiflo kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga nangamatay matuhon, makaangkon sa ganti sa kinabuhing tunhay didto sa kalangitnong gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ihalad, ang panubinong abos sa yuta. O ginamasa kamo sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kana hamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos Santo sa hangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos Santo sa hangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton tas kinuhos kapisugikan sa imong mga kamot, alang sa dahil pagmahal siyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok nga santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan,
ug himuang nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos sa pagtuo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga dosa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab, balik kanimo diha sa himaya. Giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagaduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo,
Nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yutang maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa rautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kayo mo man ang gingarian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa.
Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Poderong sa Diyos nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan itmulong lamang ug mamaaya ko. Langit no kalanon, gida
manat. Magampo kita. Ginoo, pinagi sa pagkatao namo, sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eukaristiya, himuang ang imong makaluluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ugang Anak, ugang Espiritu Santo. Sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at tundigo ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, ato pagsembahon, ato pagsembahon.